Ang atong usual nga pamaagi aron maayo ang atong kahimtang, ato gyung proteksyonan ang atong kinabuhi ug ang atong mahal sa kinabuhi, sama anang amahan, inahan, anak, bana, asawa. Mao nang magsige kitag atiman nila niya, ato gyud nang tagaan og priority. Pero sa Ginoo diay lahi. Unahon nato higugma ang Ginoo, nya ikaduha na lang ng amahan, inahan, anak, bana, asawa. Gilingyay mong tupad na kinsay imong number one. Kinsay number one ninyo? Ginoo o imong mahal sa kinabuhi? Iisa ko nung kamot katong nagmahal sa Ginoo bita sa kamot. Ah, daghan-daghan diay. Nya okay ra ka mo, dili mo mukaon karong Domingo ha, kay ipalit lang ninyo og raffle tickets ang inyong kwarta. Anang, di lang gyud mo mopalit ba, di mo gasto og kwarta karong Domingo ha, kay inyong ipalit ang tanan ninyong kwarta para sa Ginoo. Raffle ticket para man sa Ginoo. May kinsa may muhimo ana, taas sa kamot. Pulos mo, mga bakakon. Mga bakakon. Mao na. Mao na nga hinay kay halin sa atong raffle ticket. Kay may lang ta sulti, wa buhat. Liwat gyud tas mga congressmen o mga senador o naa sa executive departments nato nga siging sulti, "Kami alagad, kami magpahalaga sa atong soberenya, kami ana mo kuan gyud," siging pangumpanya. Unya dito iniglingkod, mga kawatang dagko. Mao na. Yeah, lingyay mong tupad. Ing na musugot ka nga mahimong kawatan. Ing na ba? Mahimo himo kang kawatan. Sugot ka. Mao na siguro gyud ang gisulti ni Kristo mo'y atong sundon. Og ngano man nga siguro man kay ning iyang gisulti? Tungod kay siya man say tag-iyas tanan. Ang tanan nga niya nato, tanan gyud, magamay og madako, madaghan o madyutay, iya nas Ginoo. Wa gyud tay ato. Nya kun ato siyang siguroon, unahon nato siya higugma, mabulahan gyud ta. Naa man siya sa gitawag og kinatasan nga gahom. Nya nganong ato pa man ang duda-dudahan? Mao na diri sa atong unang pagbasa, tungod kay midawat man kining magtiayon nga way anak, midawat man sa sinugo sa Ginoo nga si Eliseo, propeta Eliseo, niabot yung panahon nga gigantihan sila og anak. Di man ni mahimo bisan pagpilay imong kwarta, di man jud ka kaanak nga kanang natural. Basta way grasyas Ginoo. Sabot na na imong ginhawa. Kanang ginhawa nimo karon, mawa ra man gid na og way Ginoo. Nya perti nimong atiman sa imong lawas, imo ginang gipakaon og nindot, vitamins pa gyud, food supplement pa gyud. Pero kwaon nas Ginoo imong ginhawa, wa naman gyud. Naa lang ro'y magpinusilay diha, maigo ka, sama atong dito sa Leyte, namusil itong batanon 14 anyos. Wa na, hagba na. Nya, maunag kaigo ang pare. Wa na, mana. Oh, kaysa may unang maigo, di ka rin, di babaw. Oh, takibaw eh. Dali ra kayo ang kinabuhi or moabot bang linog sa matong niigo dito sa GenSan, sa Venezuela, na perting patay. Wa takibaw dito sa Northern Cebu, dapit sa Bogo nga Bantayan. Dali ra kay tao eh. Nya ayaw na lang nagsiguro ang kanang tupad nimo. Ayaw. Ngi lingian na sad be. Ing na yung tupad ba, ing na di na ko mosalig nimo. Ingna ba, ingna diya. Di na ko mosalig kay mokalit ra man diay kag kamatay. No, ay magsigag salig, labaw na na imong kaugalingon. Magsige kag plano sama atong basketball player nga kisingan ato. Taga Butuan. O Rene, purti adto niyang taasa og pangandoy siyang kinabuhi. Gatuo siya makabot gid niya kay naa man sa gid siya talent o nalumos ra eh. Lumos ra. Kobe Bryant, taas kay siya pangandoy siyang kinabuhi para sa iyang anak. Ha, nikuyog iyang anak niya, sakay sila helicopter. Ha, natuyok lang helicopter, patay din silang duha. Oh, yun, mura ra gid ta og naglatay og lanot. Mo na asa man nato ibuhos ang atong focus sa pag-atiman. Atiman na ang gisugo sa Ginoo. Ningon ang Ginoo, "Unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos sa akong sumusunod, mao nay inyong gibuhat nga rinako ug mabulahan kamo." Kana bang labing ubos ba? Kanang labing nanginahanglan. Gani, ug atong tan-aw ng kinabuhi sa mga santos, sama sa mga apostoles, o kaning mga santos natong gipang-enthrone, sama nila ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz di Manila, unsa may ilang gibuhat, dili lang giatiman nilag una ang mga kaning mga kabus o mga nanginahanglan, gibiyaan gid nila ang ilang pamilya. Gibiyaan. San Lorenzo Ruiz, naa gyuy asawa, naa pa toy mga anak, biyaan gyud. Unya, nagpakamatay, wa sila magatiman sa mga taong buutan, ang ilang giatiman o giatubang ang mga taong buangon. Ana, nga mupatay nila. Unang karon ang atong kalibutan, nganong gasige magpinatyanay, nganong kusog aing patay karon, nganong kusog aing kawat karon. Dinhi sa atong nasod, labi na gyud, trilyon-trilyon ang kawat. Nya magsigig himo anang impeachment, pagkadagkua ra ba nato gasto anang impeachment. Nya mura ra gyud na sila gaduwa-duwa. Tanawa ha? Tagaan ta mo example sa ako lang tanawa, mura ra gyud sila gaduwa-duwa. Di man na tinuod nga hustisya ang ila dihang resulta. Ngano man mag-agad ra sa gidaghanon sa mobutar or sa mo sana mo convict or mo acquit. Mo nang sige sila contest ang ila gid dihang gipaningkamutan karon sa Senate nga moabot sila 16 ka buok kanang gusto nga mo impeach sa vice presidente. Moabot sila 16 ka buok. Sa pagkakaron murag 13 pa man sila. Kuwangan pa sila tulo. Mo na ilang ipapriso ang kaning ilang kontra, ilang pangtaktakon, ilang panghulgaon, aron mutakli ngadto nila. O doon na nay duhang ni takli si Villanueva og si Chiz Escudero. Ah, kanang uban sigihan pa gina nila. Unya, katawanan kayo, daghan kay kunuhay silang dokumento para kanang sa ilang kaso nga gi-file. Talab, minalitan ko dokumento, lawyers pa imo, porting daghanang lawyers, porting ninduta nila mga lawyers, pila sa kay bayad ana. Pero at the end, naa ra gyud 16 ba sila? O 13 ra ba? Dili hustisya ang gibasihan. Unsa man? Political alliance. Pamulitika ra gyud nga dagko kay tagasto aning ilang impeachment. Makasulbad ba na sa atong kagutom karon? Makasulbad ba na sa ato karong economic collapse? Ni collapse naman ning atong ekonomiya. Makasulbad ba na sa unemployment karon? Makasulbad ba na sa mga classroom sa mga estudyante nga purting daghanang kuwang og mga gubaon? Makasulbad ba na sa atong flood control nga tinguan na rabasad, baha sa nigmaayo, wa pa may nahuman gyud, pulos pa man na giagian atong Tino? Makasulbad ka na nining ato karon nga mga mag-uuma nga hapit na wa nay ikagasto sa ato mga masakiton, wa nay budget ang ato mga public hospitals, papunduhon lang ka sa daplin hangtod ka mamatay? Kasulbad na kanang impeachment? Unya duwa-duwa ra sila, gasto pa purting daghana, paldo-paldo pa ng ilang. Madawat honoraria tungod na sa atong paghigugma sa kaugalingon. Wa mahigugma sa tinuod nga angay higugmaon nga mao ang Ginoo. Ug kinsa man ning Ginoo? Siya ang kamatuoran. Hilingay mong tupad. Ing na tinuod ng color sa imong buhok. Ing na no. Ing na kanang imong kilay, baga man kay natanaw sa layo, tinuod na. Kanang imong pilok, bawod-bawod mo na, tinuod na. Ano ra? Ay, kanang imong kuyog diha imong dugdog nimong higda, tinuod gyud na nimong asawa, tinuod gyud na nimong bana, kinasal gyud mo. Ah, kanang imong kasiksi diha, tinuod gyud ka na nga sexy ka o pasig laki ka, nya mura lang kag babae tanawon. Nagpababay-babay lang ka. Kana ba inana ba kamatuoran? Ug unsa maroy kamatuoran sa atong parokya nga naa tay mga project nga himuonon? Mutabang mo, dili? Hinay kayo. Unsaon man pagtabang be? Palit og raffle ticket. Nya unsa pa gyud? Mamaligya og raffle tickets. Mamaligya, di lang mo palit, mamaligya. Ngatong halin sa raffle tickets nato niabot na og 31,208 ka tickets. Pakpak, salamat kayo. Unya, sige pagitag pamaligya kay mga 250,000 man ni atong gibaligya. So napay mga 219,000 ka mga tickets nga halinonon. Mahalin pa ka ni kutob July 25. Aw, mahalin kung magkugi lang ta. Og di na lang gyud mo mangaon, unya inyo nang ipamalit og ticket inyong kuan niya. Kanang inyong mga butang kanang refrigerator, TV, cellphone inyo na ipamaligya, nya ang halin ipalit ninyo og raffle ticket. Ah, ugma wa na human na ni. Di ba? Mo na ingos Kristo, biyai ang tanan og sunod nako. Biyai gid tanan. Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, kinahanglang magpakamatay ta diha sa sala, sa pagpakasala, sama ni Kristo nga nagpakamatay para sa ato mga sala, kita sad magpakamatay pud ta kuyog ni Kristo. Ug unsa may itong patyon kana gyung pagka self-centered og pagka self-righteous, kana bang murag kita maoy mag-preserve sa atong kaugalingon, mura bag nangangkon ta nga kitay tag-iyas kinabuhi nato. Ang atong kinabuhi, mga igsoon, dili ni siya hinuwaman, pero dili sad kita maoy tag-iyang. Unsa man ni? Gift, hinatag sa Ginoo. Ang atong kinabuhi hinatag sa Ginoo. Nya unsaon pag-amping? Ipaduol nato sa Ginoo. Ipaduol ra gyud sa tag-iya, sa naghimo. Ipaduol lang. Kay magsige kag tan-aw sa imong kinabuhi nga mao na imong atimanon, nya malayo na kas tag-iyas kinabuhi, purting di malasa nimo. Mura ka og ni-connect kag kuryente gikan sa Cebeco, nya imong giputol ang imong connection didto sa poste, pero daghan kay kag suga nga gibutang sa inyo, ikaputol atong connection, unsa may mahitabo? Mapaong, mungit-ngit ng tanan nimong suga. Mao sa na ang Ginoo. Ayaw pagsige concentrate anang kwarta, kanang imong health, kanang imong honor, kanang imong power, kay mga privileges ra na nga gihatag sa Ginoo. Sooner or later, way siguro karong gabi mawa na na. Maligsan lang ka diha rog series. Wa na. Or kana bang mga e-bike, maligsan ka. Huot ra ba kay ni dinhi atong daan, nya maglakaw ka, mababad ka gamay. Maligsan day kag e-bike, puspos day imong os gutter, awa na. Patay na. Sakay kag habal-habal, dakinas ng habal-habal, lagpot ka, nya tiwasan dayon ka sa dump truck, awa na. Patay na ka. Dali ra kay nang matay yun. Pero adto ka sa Ginoo, matud pang San Pablo, bisag mamatay pa ta, mabuhi tagbalik nga din agit ta mamatay. Nga mo na, unsa may buhaton? Tabangi ang nanginahanglan. Unsay atong panginahanglan karon? Ang atong bell tower. Ato unta ning mahimo ug ato sad unta ni siyang mabayran. Na ongoing man na aron diha. Ang atong Adoration Chapel. Sige pa tag trabaho diha. Mahuman mao na atong unahon, targeton ta na nga inig pista pohon basig maka-blessing ta ana. Nya ang ato sa dihang CR nga himuonon, di pa tingin na mahuman karon, pero ato na lang nang punduhan daan. Nya dayon kanang atong Buta Pumero, himuon ta nang Walk of Apostles. Kana dako-dako sa nagasto diha, pero mahuman na, balaan na kay ng lugar kay inig padong nimo dinhi, hikap kag 24, oh, 12 ka santo. Iabot nimo diri, ampo ka, ighumas misa, hikap na sad kag 12 ka santo ngadto. Igabot nimo dito RHU, atakihon dayon ka, awa na. Siguro nakaslangit. Eh, yun ka? Connect, holy ba, holy? Walk of Apostles God. Niya, ang kani atong lingkuranan, ato ning ilisan kay mga gubao na kay ni. Mao na maghimo tag nindot. Kanang iniglingkod nimo, tuog dayon. Kana aron diha matuslok mo na imong lubot, imong pang likod anang nga mga gipang agay-ay naman adiha, pero agwantahon lang sana nato. Ato gining ilisan, pero magdepende sa inyong gugma sa panginahanglan sa simbahan. Ug mahimo ni nato by next year, sunod pista, ma-in place na ni tanan, pwede na ta mga matay. Di na ta balibaran sa Ginoo dito. Nya unsaon to pagpalit og raffle tickets? Una, dihas gawas nana dihay mga lamisa sa atong opisina. Nya nasa roy gasuroy-suroy na maligyag raffle tickets, sige lang mo pamalit basta kasaligan lag naong. Unya, pwede sana sa atong bank accounts, atong GCash accounts, akong GCash na close na, next month pa nimo open. Unya dayon atong kwarta padala. Tanawa lang ning ato mga ngan din pamutang kay mao ni siya'y atong sundon.